Pagbasa sa libro sa Salmo. Kapitulo 1. Ang matuod nga bulahan. Bulahan ang dili mamati sa tambag sa mga daotan, ug mosunod sa gibuhat sa mga makasasala, o makig-abin kanila nga wala mo ila sa Dios. Maoy iyang kalipay ang pagtuman sa balaod sa Ginoo, ug nagtuon siya niini adlaw o gabii. Sama siya sa kahoy nga nagtubo daplin sa usa ka sapa, ug mamunga sa tingbunga, ug ang dahon niini dili malaya. Sa tanan niyang buhaton siya magmalampuson. Apan dili sama niini ang mga daotan. Sila daw uhot nga mapadpad inighuros sa hangin. Ang mga daotan silutan gayud sa Dios, ug dili itipon sa mga matarong. Bantayan sa Ginoo ang mga matarong, apan kalaglagan ang dangatan sa mga makasasala. Kapitulo 2. Ang hari nga gipili sa Dios. Nganong nagsabot man pag-alsa ang kanasuran, nganong naglaraw man silag mga buta nga walay kapuslanan. Ang mga hari nila naghiusa, o ang ilang mga pangulo nagkasabot pag-alsa batok sa Ginoo o sa hari nga iyang pinili. Sila nag-ingon, putlo nato ang paghari nila kanato, ug dili na kita magpagalong kanila. Ang Ginoo nga naglingkod sa iyang trono dito sa langit, nagkatawa lang ug nagbiay-biay kanila. Unya sa iyang kapungot, gipasidan-an niya sila, ug sa iyang kasuko, gilisang niya sila. Nag-ingon siya, sa Sion, ang bungtod kong balaan, gipahimutan ko ang pinili kong hari. Nag-ingon ang hari, isangyaw ko ang giingon kanako sa Ginoo. Miingon siya kanako, ikaw, akong anak, ug karong adlaw, imo na akong amahan. Pangayo, ug kanimo ihatag ko ang tanang kanasuran, ug maimo ang tibuok kalibutan. Buk-on mo sila sa bunal nga puthaw, ug dugmokon sama sa usa ka kulon. Pagmaalamon kamong mga hari, ug pagmatngon kamong mga namunuan. Alagari ug kahadluki ang Ginoo, pangurog kamo ug yukbuin ninyo siya, aron dili siya mapungot kaninyo, ug pamatyon kamo, kay ang kasuko niya dalirang mo silaog. Bulahan ang mudangop kaniya aron iyang panalipdan. Kapitulo 3. Buntagon nga pag-ampo. O Ginoo, daghan ang nakig-away kanako. Daghan ang nakigbatok kanako. May tungod kanako miingon sila, dili siya tabangan sa Dios. Apan ikaw, O Ginoo, ang tamin ko kanunay sa mga katalagman. Giyatagan mo ako kadaugan ug gipahiuli mo kanako ang kadasi. Nagpakitabang ako, O Ginoo, ug gikan sa bungtod nimong balaan gitubag mo ako. Muhigda ako og matulog ug mumata nga malinawon, kay nagbantay man kanako ang Ginoo. Dili ako mahadlok sa linibo nga kaaway nga naglibot kanako. Dali, O Ginoo, luwas sa ako, O akong Dios. Silutan mo ang tanan kong kaaway, ug kuhaag gahom ang tanang mga daotan. Ikaw ang muluwas, O Ginoo. Panalanginan mo unta ang imong katawhan. Kapitulo 4. Pag-ampo panahon sa gabi. Tubaga ako, O Diyos, nga manlalaban ko.
inigsangpit ko kanimo. Sa akong kalisdanan mitabang ka kanako. Kaluy ako karon ug dunggain taon ang akong pag-ampo. O katawhan, hangtod kanusa ang pagbiay-biay ninyo kanako. Hangtod kanusa ang pagmahal ninyo sa mga pulo nga walay bili ug pagsunod sa bakak. Timan ibaya ninyo nga gipili sa Ginoo ang matarong aron maiya ug mamati siya sa akong pagsangpit kaniya. Pangurog kamo sa kahadlok ug ayaw na pagpakasala. Pamalandungi kini samtang mag-inusara kamo sa inyong mga lawak. Ihalad sa Ginoo ang hustong halad ug salig kamo kaniya. Daghan ang nag-ampo. Madawat unta namo ang dugang nga mga panalangin. O Ginoo, kaluy iintawon kami. Ang kalipay nga gihatag mo kanako labaw pa kaysa ilang kalipay tungod sa daghan nilang pagkaon o ilimnon. Muhigda ug matulog ako nga malinawon kay ikaw lamang o Ginoo ang magbantay kanako. Kapitulo 5. Pag-ampo aron panalipdan. Dunggain taon ako o Ginoo, ug tagda ang akong pag-agulo. O akong hari ug akong Dios, pamatia ang akong pagtuaw ug pag-ampo. Sa kabuntagon o Ginoo, dungga ang akong pag-ampo. Sa kabuntagon nag-andam ako og mga halad ug naghulat ako kanimo. Dios ka nga dili mahimuot sa dautan, ug kanimo walay dapit ang kahiwian. Dili kabuot nga moatubang kanimo ang mapahitason. Ikasilagan mo ang tanang mga dautan. Gilaglag mo ang mga bakakon, gisalikway mo ang mga bangis ug limbungan. Apan tungod sa dako mong gugma, makasulod ako sa imong balay. Makasimba ako kanimo diha sa imong templo uban sa dakong pagtahod. O Ginoo, tudloi ako sa pagbuhat sa imong kabubuton ug sa tulid mong dalan pasubaya ako. Kay nag-atangkan nako ang akong mga kaaway. Ang pulong sa akong mga kaaway pulos bakak, ug buot lamang silang maghimog kadaot. Ang ilang baba daw abling lubnganan, ug maayo silang ulog-ulog. Siluti sila, O Dios, maunay unta sila sa dautan nilang laraw. Isalikway sila tungod sa ilang kasalanan ug sa ilang pagsupak kanimo. Apan magmalipayon gayud ang mudangop kanimo ug mag-awit sila kanunay tungod sa kalipay. Ang nahigugma kanimo imo gayong panalipdan ug sila magmalipayon diha lamang kanimo. Gipanalanginan mo o Ginoo ang mga matarong ug ang imong gugma na nalipod kanila sama sa taming.